Guys, mo ni mo sponsor sa mo ang manok karon guys ho. Subscribe sa iyang vlog Binblats TV. Nani? What's up guys? Welcome to my guys. The legendary. Pila di ka manok imong kanon pad? Pila ka manok imong birahan dai? Tulo. Daghan din ni kon sa inyo dai ni hope sa inyo. Dagko ang hawan din sa na barno. Ay daghan ang mga alimatok ko ani. Ang alimatok ang hawan mao kadagko. Ang bunog ba? Ang kadagko mga baboy. Dre may mga hawan dati yo. Kana dia taga kuha nimo sawaan pagbuak nimo daghan kay tae. Sip mo na yung nang gipuok sip. Oo. Kay para? Pinakabagtik na mga sponsored karon. Sponsored by Alimatok Gaming. Abangan. Target locked. Next target. Okay. Boom! Oh, may kaluoy. Huwag na igo, huwag na igo. Sayo, impas. Impas. Kalaha pa do. Katol part. Katol. Ako nang gitungab-tungab dang isa bar kay layo kay gipalitan eh. Basta oh. This is so. Tunga na lang gibilin kay gitungab-tungab layo kayo. Ate sabihin na. Kini mo yung paborito. Samtang magluto tag inani, magwala tag sayo. Daddy, chill. Good Friday. Bil balik dua ni. Asbal. Ay. Ano ba mo? Pwede kayo ba? Asa tagi min bil tulog yung balik dua ron. Pwede to na mo. Pwede ba pas? Hey, score. So. Hey, nagamay ra naglabang na day. Tro. Win. Ano gusto? This is vlog. Crispilicious, Joselicious, Cremelicious, Gracious, Precious. This is vlog. This is Vlog. Ito suka dito. Ayaw wala ito sana na. Juicy, balik juicy. Juicy.
Oh, di lagyan ng pangalan. Ayan, na-vlog, Rep. Oo. Bab ya. Gue, Mas masih minum kawan. ayo. Ya. Ya. Kuya-kuya. Oh, mga on. Happy Friday. Ano palog, ya? Ya, ya. Oh. Moy, this is vlog. Mana this is puasa. This is vlog. This is puasa. Kamo na last lunch, di last supper. Nara mga ano. Mo na yung mga founder. Mo na yung founder sa this is. Oh. Busy lang na. Yang satu yang mungkin doi. Delicious. Welcome to my vlog. This is vlog. Mukbang chicken. Roasted chicken. Wow. Sponsored by Sprite liter and Royal liter. Bimla gaming. Siyempre, di mawala ang tubig. TV. Gimana TV? What? Tubig bumila. H2O. Cold. H2O cold. Oh, tikman ang sarap. Ang Royal. No one can stop me when I taste that feeling. This is ano? This is. Anan? Tuyo suka, ano? Di na, di na. Vlog gini gali. Dapat chicken tatanan. May suka na. Ima na po i-promote ang dato puti og kwan. Silver Swan. Kaya na homemade di buraw di ah. Ito na dato itom. Naman do. Wala man apart ka na. Hindi, mainit naman ito. Mawala na kayo. Wala, masasab nito na. Oh no! What man? Walang ko guys, subscribe na. Ano na, apit mga landa, mga naman sila. Wakay tato gipang gutom mo. Dong, Parts. kita mga ano vlog naman ta. Vlog naman ta. Klik! Murag kagyat kidlat ba? Part. Duna ko lang wadukin kung kakurot na. Urut na kanan tapok. Ang lamisa ba takilid magali, puro ang tapok ta dito mo. Takilid sa lamisa pa dong dire, puro ang tapok. Mas tapok dire. Ano kaon ba? Kan bagi balat. Nga. Yan may nabagnos na dapat tabot. Apa? Ano? Kuning grano. Nak, hindi ko mungkin ang gigit kayo. Hindi ang grano. Yan. Yan mas kaulit ka ba naman? Yan ang magkano mo ada. Ngulit pa rin. Sige inom Royal. Gani, nabusog din ako. Hindi ko nga minum dahil yung tutok din. Nahanaw dito ang bukat. Ano ko bubod? Hubing mo na yung luto ng mga nana ba? Ano, pagaling mo mga debel per kilo pe. Buang ka na ba ko?